dunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ato karong nga panag-uban. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Nag-uban na usab kami sa programa nga imong gihatag kanamo aron sa pagpaminaw kanimo. Pagdaig pagpasinungog sa imong ngalan. Pag-inambitay sa imong pagkamaayo sa mga mensahe nga gikan kanimo. Salamat o Dios nga sa amo karong nga panag-uban, i-bless mo kami nga naagayod ang pagdinasigay o pagtinabangay, pag-inampuay aron kami makapadayon sa pagpangalagad kanimo nining katapos ang mga adlaw. Adunay kinabuhi nga malig-on, pagtuo nga malig-on, paglaom o gugma magpadayon sa matag usa nga nag-alagad kanimo. I-bless Ginoo kini mong programa kamahimong instrumento alang sa kabaguhan, kausaban, panalangin nga imong giandam alang sa matag usa kami tuo kanimo. I declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagig-uban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa itong programa. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan o labaw sa tanan nagtagbog nagatiman unsa may atong gikinahanglan walay nakulang. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa kalipay, kalinaw o kadaugan panalangin sa Dios. Kay nagtuo ko nga ang akong mga pag-ampo o akong mga hangyo sa mga ang imong pag-ampo o ang imong mga hangyo gitubag gayud sa Ginoo. Tanang iyang katawhan, tanang kanasurat, daygon ang iyang halay, tanang adunay. Mayong gabi, no? Mayong pagpanihapon. Ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nagsunod sa itong programa pinagi sa atong FM Station 101.3 nga nano kadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga atod mga mensahe diri sa itong panag-uban. Og sa tanan nga mo replay maayo nga pagpaminaw, I declare blessing sa matag-usa. Good evening og maayo nga pagpaminaw ni Gao Gigi Dinoyo. Mayong gabi ini mo diha Gao Gigi. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Dante de la Torre. Mayong gabi ni mo diha Brother Dante. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin magauban kaninyo diha. Og maayo nga pakiguban ni Gisela Riza. Maayong gabi Pastor Watsing Torel. Og ni Emilio Lagarnia. Maayo nga pakiguban Renante Cuevas Senior. Good evening Pastor, request ko dungog himaya. Sige. Ako raning andamon diri kini nga dungog himaya no nga gi-request diri sa ato ang programa. Ato siya sa paday na walay tihik-tihik. Walay bubong sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygon ang iyang halay. Ato ang Tagalog pagtagad ang gi-request diri hawit makalangit dungog himaya. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong gabi, mayong pakiguban ni PSGM Sirapiloy. Mayong gabi, Pastor Watching from Lapu-Lapu City. Mayong gabi ninyo diha. Si Carmen Mahilom Bantigi, mayong gabi, Pastor. Og maayong pakiguban ni Renante Caibas from Bantayan Island. Mayong gabi ninyo diha. Si MG Vlog, good evening po. Request ko, Pastor, ikaw ang gusto. Sige. Si Angelo Sasa, matud pa, maayong gabi sa tanang mga Kristohano, og labi na diha nimo, Pastor. Maayong gabi ni New Edgar Sumampong, maayong gabi, may pagpaminaw. Si Evelyn Avilito, maayong gabi, Pastor Gideon. God bless everyone. Prayer request, Pastor, peace and order sa Middle East. Ato nang gihangyo gyud sa Ginoo, pero mo nay giingon pud sa usa ka propeta nga sa dihang puyo pa ko sa prayer house, ang tanang nahisulat sa Biblia bisag magampo pa ta, matuman gyud na siya. Kanang kaguliyang, kagubot og magampo ta nga magmalinaw dili mahitabo, di pod mahitabo pod ang saad sa Dios. So muna nga di po gyud po na pwede nga kita mo'y matuman. Ang kagulihang mahitabo yun na, kanang kagubot, kingharian ba to kingharian. Ang ato ra gyud diha, ngatong iampo ang mga katawhan, katong mga nangalagad sa Dios, o kaha makaamgo sila sa dili pa sila. Kana bitawng ang gubat manggod karon mga kaigsunan, lisod kaayong sagnon. Kay grabe ka high-tech na gyud ang kanang mga armas. Makakita ta sa ilahang gubat mga igsuon, dili kana bitawng dili basta-basta sagnon. Labi gyud sa ubang mga armas nga gipang-asa himbol na pod sa nagalaing mga nasod. Mao na nga ang ato ra gyud mga kaigsunan, ilikay sa Dios katong mga tao nga nagtuo kaniya. Ilikay og lig-unon og luwason ang mga tao nga nagtuog midawat sa atong Ginoong Hesukristo. Saad yun na sa Ginoo. Mao bitaw na nga ang ato mga kaigsuonan isangyaw ang pulong sa Dios aron ang tanan masayod, nga ang tanan nga gisulat sa Biblia matuman. Og ang gipa kanang gihatag pod sa Biblia mga kaigsuonan, gihatag sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Biblia, mao gyud nga masangyaw gyud ang kamatuoran. Samtang doon na pa'y panahon, imantala gyud ang mensahe sa Dios samtang doon na pa'y kahigayunan. Kaysa panahon nga madunggan sa mga tao ang pulong sa Dios, naana niya kung iya pa ning dawaton o dili. Kung iyang dawaton ang pulong sa Dios ug iyang ikinabuhi, ang saad sa Dios mahitabo gyud na niya. I-bless gyud siya ug mahimo siyang bulahan. Ug ato gyung idasig paningkamutan nga dili lamang kita may makakaton sa pagkamapailobon o pagkamapabsanon. Kay ang pagkamapaubsanon, pagkamapailobon, mao nay gibasihan sa Dios aron kita iyang luwason. Sa daghang katalagman o sa nagalaing mga katalagman, gubat magtrahedya, ilikay ta sa Ginoo kung kita mapailobon. Mao nay angay natong itudlo ug angay natong katunan sa atong pagpuyos kalibutan samtang buhi pataning kapanahonan nga diin ato karong kanang gipuy-an mga kaigsuonan. Muna nga ang usa ka propeta mga kaigsuonan nga akong nahimamat nga gikan sa India, nga matud pa bisag kapila pa ta mo ampo nga kana bitawng wala ray gubat, di gyud na mahitabong walay gubat. Kay ngano man nakita na sa Ginoo sawa pa kana mahitabo, ug ang tanang nakita sa Dios gisulat gyud na mga igsuon sa Biblia. Ug ang ato pagdawat ug pagpangayo sa Ginoo nga yatang ilikay, yatang proteksyonan. Si Evelyn, matud pa, good evening ba Pastor Gideon, God bless everyone, prayer request. Sige, na din si Kuwait, no? Ilikay ra gyud ka sa Ginoo. Actually ang Kuwait kanang murag palabngan gyud, no? Labang-labang gyud ang mga missiles, mga rocket diha gikan sa India, gikan sa Iran paingon sa Israel.
Katanaw ko sa mapa mga kaigsunan, gamay ra gyud kaayo ang nasod sa Israel. Grabe kagamay. Nya daghan kaayo ang nagtabang niya. Pero mo na giingon ba nga, kung na ang Dios, di basta-bastang pukanon. Ug dili gyud mapukan. Kay ang Dios may muuban, mutabang sa iyang mga katawhan. Mao na nga dili kita angay mabalaka kung naatay Ginoo sa pagpuyo nato sa kalibutan, no? Mayong gabi may pagpaminaw ni Ilma Idar o si Miggy Barromeda. Maayong gabi Pastor og sa tanan nag-view watching from Car. Maayong gabi ini mo diha Miggy, kumusta mo diha? Si Glory Donaire Fortuna. Maayong gabi Pastor Gideon, live na jud ka Pastor. Makapaminaw na pod sa buhing pulong buhing Dios, dalaygon ang Dios. Wala ko ka live sa miaging adlaw kagabi kay sakit itulon og kuan ako ang diri kanang tunlan kanang magsigig bitaw og kanta anya atong Sunday ako may i-back up sa akong asawa nga sigig og kanta mura og kanang kuan kanang naughan siguro og tubig ko ang tunlan muna nga ni action siya og reklamo. Amo na akong gipahuway kagahapon. Salamat po sa Ginoo kaganina human ako og ligo. Okay naman. Mao nang nag-uban-uban na ta sa ato ang programa. Mayong gabi ni Evelyn Isiyo watching from Tacloban City. Mayong gabi ninyo diha ato magigsunan diha sa Tacloban. Mayong gabi ni Edwin Carabayas. Mayong gabi Pastor og sa tibok nimo o sa tibok na minaw, God bless labi na sa imong pamilya. Matud pa Pastor, paapil ampo malayo sa kagubot sa nasod karon dili maabot diri sa Saudi. Ang Saudi ginoon murag layo ra ang Saudi. Pero mo lagi ang Saudi usa po na sa kana bitawng ampinganan kay ang Israel mga kigsunan kung imong lantawon sa mapa gituyukan gyud siya sa mga Muslim. Tuyukan siya ba sa mga kanang dunay kasuko, dunay kalagot sa Israel. Noon kanang gubat mga kaigsunan sa Israel, sikad pa gyud na gikan pa na sa unang panahon. Mao na nga dili na kanang dili bag-o alang nila. Ang gubat pa nila sa una, pana pa ang gigamit, kabayo, espada, hangtod nga karon nga naggrabe na ka-high-tech sige gyapon silang ginubatay. Lamang karon mga igsuon kanang giingon diha nga manglupad ang mga kayo kanang mao na gyud nay mga ilhanan nga naa natas katapusan kay magapanghitabo naman kay ang armas karon mga kaigsuonan mulupad naman mutapon naman laig nasod. Imagine gikan sa Iran paingon dito sa kuan paingon sa Israel mulabang pagnasod sa Kuwait Egypt muna nga dili gyud kanang dili na siya layo sa gipanagna sa Biblia. Si Jewel Tortuga, maayong gabi Pastor, watching from Bukidnon. Maayong gabi sa ato mga kigsunan des Bukidnon. Si Sasi Kundi, good evening Pastor Gideon. Kindly pray the perfect healing and fracture bones sa right leg. Legs ako apo. Travel nila July. Ang Dios mag-ayo, maghatag og kumpletong kaayuhan sa imong apo. Si Carmen Mahilom Batigi, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya, maayong pagpakiguban sa tanan anda maminaw sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Si Felix Dapar Lumod, good evening Pastor og sa tanang viewers, request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Oras sa nga programa alas 7:52. Okay, ako sa nga pangitaon no, ang awit makalangit nga hangtod may kinabuhi. Ato sa nga paminawon og tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban.
Mayong gabi ni Rifat. Matod pa mayong gabi Pastor. Live na ka sa 96.7 Shiny FM. Request song Balaan. Mayong gabi ni Froser Mahinay Mendoza. Mayong gabi Pastor og sa tanan ng Mina watching from Korea. Okay, kumusta mo diha sa Korea? Asa mo sa North o sa South? Mayong gabi Froser. Ang Dios magpanalangin. Tuyuan, inigsudong ko sa kalangitan, mga bulanog kabituunan imong gipahimutan. Mayong gabi ni Roger Mahinay. Mayong gabi Pastor from Roger Hinay from Cantilan, Surigao del Sur. Mayong gabi ninyo diha. Imong Si Lorena Corion, maayong gabi. Si Madeline Ahida, Antonio Bundaon, maayong gabi Pastor, watching from Pakwan, La Libertad, Negros Oriental. Ay, kumusta mo diha si Day Madeline? Si Malin Chade Prasad, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa nag-live ka. Salamat sa Ginoo nga wala na pod magsakit akong tunlan. Nindot na istorya, no? Atong Domingo sa gabi wa gid ko ka lo istorya. Magsigir ko og kanang relax na ko tunlan. Manang ako ka klase. Si Cesar Torda Tigli, mayong gabi Pastor, nakakablas ang mga mensahe mo sa akong kinabuhi. O, salamat sa Ginoo, no? Salamat kaay sa Ginoo. Ang Dios nagpanalangin kanimo og paday nagdasig kanimo sa imuhang pagpangalagad kaniya. Ligunon og atagan kaniya kusog. Padayon lang sa pagpaminaw og pagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. I-bless lagi ka. Si New Edgar Sumampong nangumusta si Tatay Sinoy nimo Pastor. Mayong gabi nimo diha Tatay Sinoy. Kumusta mo diha sa Lapu-Lapu? Si Merlin Sansiangco og salamat kay ni Sister Gingging. Mayong gabi nimo diha Sister Gingging. Salamat sa inyong pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kaila. Dako kay na siyang kaabag, natabang or nahimo, nabuhat alang sa trabaho nga gipil sa Ginoo sa tuwa. Kay naa magoy gitrabaho nga gipil gyud ang Ginoo. Og kanang trabaho maunay iyang basihanan nga kita nagtuon niya. Juan 14:12 ang tanan nga mintuon niya mubuhat gyud sa iyang mga buhat. Ug ang buhat ni Ginoong Hesus gipakita diha sa Juan 4:18-19 maong pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili man tuod ikaw ang nagsulti, pero daw sama nga ikaw lang ang nagsulti kay imo mang silang gisiran sa pulong sa Ginoo. Nahimo kang instrumento aron ang pulong sa Dios nga imong madunggan ila usab nga madunggan ug masabtan sa ilang pagpuyo sa kalibutan. Mayong gabi ni Mary Jen Rojo. Mayong gabi ni Maribik Lakay Patiris. Good evening Pastor og sa tanang naminaw din hikaron sa imong live Pastor. Amping kanunay. Salamat kaayo sa inyong prayer. Si Alec Catalbas Rochelle, maayong gabi Pastor, request me awit makalangit katagbawan ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo Ginoo kinabuhi. Sige katagbawan no. Pa-shout out sa among mga silingan ug sa among pastor, si Pastor Toto Buston ug Pastor Dodong Catalbas ug Pastor Jonathan Canodas ug sa mga tanang mga kapastoran nga matinud-anon sa pagpangalagad ug ang Dios nga balaan magpanalangin kanimo Pastor Gideon ug sa tibuok nimong pamilya ug sa tanang mga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa imuhang kinabuhi Sister Ali ug sa tanang mga kapastoran. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-uban o pagdasig kanatong tanan. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Akong mga co-pastor, salamat kaayo sa inyong prayer sad. Ako nagtuong nagpremo samtang nag-uban ta sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Diri sa atong programa walay laing hisgutan kundili ang pulong o pamaagi sa Dios lamang. Si Gisa May Digan, maayong gabi Matod pa ni MJ Vlog, tinuod jud ka Pastor. Amo
Amoa ang sulti mauna sulti sa ako aparis nakatagana na daw nakasulat sa Biblia. Tinuod na ang ato ra gyud pagpanganda mo tuog gyud nga mahitabo gyud na. Dili gyud na mapakyas kanang gisulat sa Biblia na ang gingarian bato gingarian magubat gyud na. Ug dunay mga hulungiho nga mag World War 3 mga kaigsunan kay kung pananglitan moapil na ang Russia kay ang Russia nagubat man sa Ukraine ug Russia unya kung imo sang tan-awon ang uban pong mga nasod nag-ihay ginubatay ug ang Israel nagubat sa Gaza, Palestine dayon karon Iran na sad og ang Israel murag gitabangan na gyud ang Israel pero dili pud ta makaingon gitabangan kay bungkag naman gyud ang tan-aw nato ang Gaza mo na nga kuan giubanan sa Dios gyud ang Israel ug usas mga gibantayan ani kana bitawng pagkitag support ni sa Amerika ngadto sa Israel unya si Russia mo support pod sa Iran. Kung doon na mga mulaban-laban, mo na pinaka kuyaw. Pero alang nato nga nakaandam na gyud, pinaka-importante nakaandam na ta. Kay magubat man nagdili, importante sigurado tang andam. Kana bitaw ang andam ta nga mosulod og langit. Kanang makasulod gyud tag langit. Og ikaw ug ako gitudloan naman gyud ta kun unsay mga kana bitaw pamaagi aron ikaw ug ako makasulod gyud langit. Unya dili lang kutob sa pagsulod, kundi pagpuyo gyud dito og langit. Dunay mga requirements nga gipakita giklaro sa Biblia. Ug mo nay ato gitun-an diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko kay diha sa tong pagtuon ug pag-apply niini diha ta makasiguro. Diha ta makasiguro nga makasulod gyud tag langit. So enjoy ra gyud nato ang mga panahon nga nag-alagad ta niya. Importante gyud mga kaigsunan na niguro ta nga nakabuhat tag maayo ug wala nato kalimti ang pagtinabangay. Dili lang sa mga material kundi dili sa espirituhanong bahin. Kanang pag-share nimo sa atong programa nga tos niyo mga kaila, dako na kay inang tabang kay ang gisulat gyud sa Biblia diha sa Hebreo kapitulo mukuha lang ko og usa ka bersikulo diha sa Biblia. Sa Hebreo kapitulo 13:16 ingon gyud diha nga ayaw kalimot pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios, makapalipay sa Dios. Og sa dihang moatubang ta nga nakabuhat ta nga makalipay niya, i-welcome ta sa gingharian sa Dios. I-welcome ta mga kaigsunan kay nakapahimaya man ta niya. Wala man ta magbuhat sa mga buhat nga makapasuko, makapaguol, makapasakit sa Ginoo. Muna nga kanang pagtinabangay, pagbuhat og maayo, kinahanglan maunay ato agyong paningkamutan samtang makahimo pa ta. Atong hinumduman nga kung patay na ta, dili na ta kahimo pa. Munang mintras buhi pa, siguruho nato mabuhat nato na uban ang pagkamalipayon. Kay dili pod maayo nga magbuhat ta nga kontra gusto kana bitawng murag napugos lang. Importante nagmalipayon ta. Maayong gabi ni Joel Corisma, maayong gabi Pastor Gideon Makawala Kakapoy kung maminaw ko sa imong programa. Watching from Gango, Osami City. Salamat sa Ginoo nga mura og kana bitaw nga usa may tablita nga makapawa laksan no. Salamat sa Ginoo nga kining atong programa murag daw sama pod sa tablitas nga makapawagtang sa kakapoy. Salamat sa Ginoo. Doon na to'y request diri no, balaan atong tagaan og pagtagad. Gi-request diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Ma'am Biti Wong, maayong gabi ninyo diha Ma'am Biti. Kumusta mo diha sa subdivision sa Maria Luisa?
Cebu City. Ang Diyos magpanalangin. Si Naomi Pungasi, mayong gabi. Si Anjing Mandanao, mayong gabi pastor. Ako tong si Sister Teresa Mandanao, karon pa pod ko kabalik kay gihak ako account dati. Sige, salamat kaayo Sister Teresa, salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya sa tong programa. I declare blessing nimo. Si Nima P. Selvano, mayong gabi pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanan nagsunod sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang buhi nga Dios, watching from Lutupan, Toledo City. Ay, mayong gabi sa ato nga kigsunan sa Lutupan. Si Marley Valente, good evening pastor, watching from Escalante City. Og si Gingging Simpron, maayong gabi pastor, kumusta? Magampo kita sa tanang nasod nga adunay kagubot, ilabi na sa Israel, Iran. Kining tanan ato na kining nasayra na hisulat na kini sa Biblia. Lamang dili pa kini mao ang atong masinatian. Dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pag-alagad nga matinuon-anon kaniya. Salamat pastor. Ang gipakita gyud sa Biblia mga kaigsuonan, dunay mga Kristiyano dili makasinatig tribulation, kanang kasakitan, kanang mga katalagman. Gani kung imong tan-awon pod ang ubang mga kanang mga nasod sa tibuok kalibutan, dunay mga safe nga mga nasod. Wala kayo mo sawsaw og gubat, kanang dili sila hilig mo apil og gubat. Walay kagubot ang ilahang nasod. Like sa kana bitawng Atlantic Ocean. Atlantic pa to. Kato bitawng lugar ka. Magsigirag ice. Og ako po ning kanang gi-search no unsa ang mga lugar nga safety like New Zealand. New Zealand wala gid ko kabantay pod na sila'y mga gubat. Wala kay na sila'y mga gubat diha. Pero sa Middle East, kasagaran labi na sa Israel, sikat pag yun sa unang panahon, sige ra ginagubat. Og sa katapusang mga adlaw, mo na giingon nga magubat nga dili na pinaagi sa yuta, dili diri sa yuta, kundi diha nas kawanangan. Murag magtugpa na ang mga kayo, kumbaga. Maayong gabi ni Marlinda Samyaw. Amin pastor. Salamat kaayo kay makapaminaw na pod mi duha sa akong bana sa pulong sa atong Ginoo. Abi pastor og sa imong pamilya minaw mi karon. Saon imo iminsahe pastor uban ako bana si Pidoy Rilabo at taga Cebu man god na siya sa una pastor sa Astoria Cebu Ilaha. Request kanta Dalila ka. Usa man ni Dalila ka? Sige, ako na yung pangitaon kung naabaning Dalila ka. Mura og dili na goy Dalila, dakila siguro no. Dakila ka. Ako asa nga tanawon ha. Dakila, mura dakila gyud ni. Si Rubilin Tinoy, good evening pastor, watching from Binalbagan. Si Ryan Jungoy, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo naka-live na pod ka. Request kog awit makalangit langit pastor. Awit makalangit pastor, dili ko kapsangan. Dili kapsangan na ba? Murag nasipyat siguro ka anay Ryan. Ibalik ka kuno pagkuan, dili ka bayran or dili ka bayran ba? Dipod, no? Palihog lang ko og balik sa imong request. Brother Ryan, palihog lang og balik. Si Jima Libuhan, maayong gabi. Si Gina Kanoy, maayong pakiguban. Si Rani Abatayo Mendoza, good evening, request ko ang pulong mo. Sige, ang pulong mo. Atong hinumduman mga kigsuonan nga balaan ang atong Dios. Ang iyang puy-an, balaan, walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa dapit nga iyang puy-an. Si Josie Morelio Buntog, mayong gabi pastor, God bless labi na sa family nimo pastor, request kog awit makalangit balaan. Watching from Amag, Bayaba, Surigao. Sige, mauna ni ang ato ang gipa
suod nga awit. Si Johnny Boy Bondihar is watching. Maayong nga pagpaminaw. Si Bobby Lumakwas, maayong gabi from Mandaluyong City. Salamat kaayo sa itong mga kigsunan from Mandaluyong nga nakiguban usab sa itong nga programa. Awit makalangit, dakila ka. Diri lang sa itong programa, ang pulong mo kinawi ka. Si Gina, okay. Si Osias Noel Tudlas, good evening Pastor Live na ka sa diri sa Shane EPM 11.3 Alcantara, Sipo. Maayong gabi ninyo diha Pastor John Dril Kitudlas, uban ni Osia Noel Kitudlas ug sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Alcantara. New Edgar Sumampong, salamat kayo ako pamilya ng alagad jud sa Ginoo. Wow, no? Si Marlinda Samyaw, Pastor ako testimony, Pastor sa akong kinabuhi, maayo jud ang Ginoo. Kanunay sa among kinabuhi kay buhi jud siya, kanunay sa among mga kinabuhi uban sa akong mga anak ug mga apo mao nga kamaayo sa Ginoo among kinabuhi. Wow, no? Si Rowell Lacson, maayong gabi ug si Kobe Chan Sermona, good evening Pastor, salamat sa Ginoo kapaminaw na pud mi. God bless you Pastor ug sa imong pamilya Pastor. Pabati sa akong auntie Nora Bailusis. Ay maayong gabi ninyo diha, no? Sinuli Prag Saniko, maayong gabi Pastor, maayong gabi. Atong oras alas 8 na mga kigsunan. Ato sang hisgutan ang pulong sa Ginoo diri sa ato nga panag-uban. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia aron magdungan tagbasa diri sa ato nga programa. Ablihi inyong Biblia diha sa Gipadayag kapitulo 7. Kay aron atong sugdan na ang hisgot sa pulong sa Ginoo nga mao'y ato karong patalinghugan. Gipadayag kapitulo 7. Uno hangtod ni sa ato na ning hotdog basa sa 17 para na human-human gyud natog basa ang New Testament. Doon na may libro sa New Testament wala nato mabasa sama sa Marcos, Lucas ug Juan, pero nabasa na gyud nato ang gikan sa buhat hangtod sa Gipadayag. Nindot kaayo diri sa itong programa na hurot na tugbasa gyud hapit ang New Testament. Balikan ra natog basa tong mga libro pod nga wala nato mabasa. Sa Gipadayag kapitulo 7 bersikulo 1 nag-ingon, tapos niini nakita ko ang nagtindog sa upat ka iskina sa kalibutan, ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin niini. Apa aron walay hangin nga mohuros sa yuta, sa dagat og sa bisan unsang kahoy. Unya nakita ko ang langit laing anghel nga mikayap gikan sa sidlakan. Dala niya ang igsisilyo nga iha sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gitagan sa Dios og gahom sa pagdaot sa yuta ug sa dagat. Maingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa silyo sa Dios sa ilang agtang miabot og 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel, sa banay sa Juda 12,000 ang napatikan sa banay ni Ruben, 12,000 sa banay ni Gad, 12,000 sa banay ni Aser, 12,000 sa banay ni Naphtali, 12,000 sa banay ni Manases, 12,000 sa banay ni Simeon, 12,000 sa banay ni Levi, 12,000 sa banay ni Isakar, 12,000 sa banay ni Zabulon, 12,000 sa banay ni Jose, ug 12,000 sa banay ni Benjamin. Mga 12,000. Ang dakong panon sa katawhan, bersikulo 9 nag-ingon, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap, gikan sila sa nagkalaing nasod,
banay katawhan o pinulungan og nagbarog sila sa tubangan sa trono og sa Tatay Karnero. Nagbisti sila puti og nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono gikan sa usab sa nating Karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nanghapa sila sa tubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pagpasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios hangtod sa kangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbisti puti ug diin man sila gikan? Itubag ko siya, sir, nasayod ka kinsa sila. Og miingon siya kanako, mao kini sila nga nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabahan nila ang ilahang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating Karnero. Busa anaa sila sa tubangan sa trono sa Dios og nag-alagad kaniya diha sa iyang templo. Aadlaw o gabi siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila. Pinaagi siyang presensya. Dili na sila gutumon ug uhawon. Dili na sila magantos pa sa kainit sa adlaw o bisan unsang kainit. Ang nating Karnero nga naa sa taliwala sa trono maoy magbantay og magiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. Pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga magpadayon sa pagpanalangin kanimo. Kaning mao nga sulat mga kigsunan, sulat kini nga nagsugilon sa mga tao nga nakasulod sa langit, diha sa kinatibuk ang simbahan sa langit. Diin gi saysay pag-ayo kung kinsa kining mga tawhana ug unsay ilang nasinatian ug unsay ilang kahimtang sa wala pa sila makasulod sa simbahan sa langit. Sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8, dunay mga gilain nga mga katawhan nga miabot og 144,000 ka mga tao nga gipatikan. Timaan nga kini iya sa Dios. Og kining 144,000 mga kigsunan gikan region ni sa banay sa 12 ka tribo sa Israel. Gikan ni sila sa 12 ka tribo or 12 ka mga anak ni Jacob. Nga atong nabasa ang mga kabanay kagikanan mga kaigsunan. O kining 12 ka mga tribo mga kaigsunan sa mga Israelita, mao ni ang kanang gitabangan kanunay gikan pa kaniadto hangtod karong mga panahon na. Kanunay nga gigubat kanang giaway, no? Apan bisan sa kadaghang gubat nga ilang nasinatian matag karon og unya, nagpabilin silang mibarog. Nagpabilin silang kanang naay kusog og labaw sa tanan, gahom. Kung imong lantawon mga kaigsunan ng Israel dili basta-basta armas. Dihan imo makitaan nga nag-uban gyud ang Dios sa Israel. Gikan pa sa panahon sa mga hari, gikan kang David. Kung imong lantawon ang mga Israelita mga kaigsunan giubanan gyud sa Dios. Kay saad ni sa Ginoo ngadto siyang alagad nga si Abraham. Ang 12 ka tribo sa Israel mga kaigsunan, ato gyud na siyang makita sa mapa sa Biblia ang mga lugar nga ilang gipuy-an. Kung naa kay Biblia diha sa imuha nga pagpaminaw karon, Biblia nga di papel sa mas akong gigunitan, mayong balita, ang imong Biblia doon na siya mga mapa.
duol sa likod sa kaber, kanang duol sa pinakalas nga kaber, dunay mga mapa diha. Unya kung imong lantawon mga kaigsuonan, kini ang karaang yung mapa nga nagpakita sa mga lugar diin nagpuyo kining mga nagkalaing mga tribo mga kaigsuonan gikan sa pamilya ni Jacob. Unya wala ni sila maglagyo gikan sa lanaw sa Galilea, kunik siya dito sa dagat nga patay nga mauna ang suba sa Jordan. Kung imong lantawon sa mapa sa Biblia, wala na sila maglagyo. Kung imo po nang tan-awon sa kinatibuk ang mapa, pertir gyud ng gamaya nga lugar ang kinatibuk ang Israel. Unya kining Gaza mga kigsunan or kaning Palestine ka karon, kung imong tan-awon, wala na sa una. Gamay ra gyud na kaayo sa karaang mapa. Pero kung imong tan-awon karon, nagkadako na. Kumbaga sa sige siguro pakigubat nila mga kigsunan, nagkadako-dako ang ilang area, nagilog-iluganay og mga area mo nang nagkadako-dako. Muna nga kung imong gyud tan-awon mga kigsunan, kining gubat nga nahitabo karon sa Israel, sa Gaza, Palestine ug ni suod na pod ang Iran mga igsuon, sa ako nang gikaingon alang sa mga Israelita, no, sa mga Hudyo, dili ni bag-o alang nila. So dili ni sila makalitan, kumbaga anad na sila ani, bansay na sila ani mga kaigsuonan kos Ginoo. Sa ilaha nga sitwasyon, bansay na kaini sila ani. Muna nga sa tua medyo ato ang sitwasyon mga kigsuonan, murag dili ta anad o wala kay ta makasenati gubat gani sa akong pangidaron mga kigsuonan. Wala ko kay ka hinumdom nga nakasinati ko og gubat. Doon na may mga gubat nga ginagmay sama sa akong gikaingon sa una, NPA og Army diha sa Santa Catalina kaniadto, pero layo ra gyud pod sa amo ang gipuy-an sa Barangay Santo Niño sakop sa Tanhay. Kulba mga kaigsuonan kung dunay gubat, dili sayon. Kung imong lantawon mga kaigsuonan diha sa nahitabo sa Palestine, sitwasyon karon sa Palestine, sitwasyon karon sa Gaza, dili basta-basta. Ang mga bata, ang mga babay, labi na gyud tong mga nabdos, labi na gyud tong naanay mga masuso. Grabe kapait sa ilang sitwasyon. Dili sayon gyud ang gubat. Kay na ang kakulba, na ang kahadlok, na ang kakuyaw, ug gawas pa niya na ng kagutom. Kauhaw, walay tarong katulgan, walay tarong kapasilungan, walay tarong kaon, walay tarong tulog, unya naa pa ang kakuyaw. Dili ug dili gyud sayon alang sa mga kabataan. Muna nga ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo na anang panahon na, ang makaluluoy ang mga kabataan, labi na gyud ang mga mabdos katong mga babae nga bag-o pa lang mga kaigsuonan nga kanang bag-o pang nanganak. Grabe ka lisod mga kaigsuonan alang kanila. Ang kayutaan mga kaigsuonan sa Kanaan mao manay saad gyud sa Dios ngadto kang Abraham. Unya dugay kay nang na sudlan sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Ug ang nangulo gyud sa mga katawhan sa Dios pagsulod sa yutang saad nga mao ang Kanaan, kanang gipuy-an karon sa mga Israelita sa 12 ka tribo mga igsuon. Si Moses ang nangulo. Og sumalas kasaysayan sa Biblia, wa kasulod si Moses ang mimpuli sa pagdumala sa papel og dapit ni Moses si Josue.
Diha sa libro sa Josue mga kigsunan, kung imong tan-awon gyud diha sa libro sa Josue, pag-abot nila sa yuta nga saad nga maong Kanaan, diha sa kapitulo 13 hangtod sa kapitulo 21, imong makit-an diha nga diha gibahin sa mga 12 ka mga tribo ang mga yuta nga ilhang kanang napanag-iya, kumbaga gisaad sa Dios. O grabe na kahanay kung asa dapit ang mga tribo sa Sibulon, tribo ni Gad, tribo sa Naphtali, tribo ni Ruben. Grabe kahanay diri sa mapa sa Biblia. Og mao gyud ni original nga mga lugar dapit nga gipuy-an gyud sa mga katawhan sa Dios nga mao ang 12 ka mga tribo. Unya mga pinili gyud ni sila nga katawhan gikan pa sa kasaysayan ni Abraham. Mga pinili gyud silang mga katawhan. Sa diha nga nagpuyo na sila sa yutang Kanaan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naa na to'y mga nangayo na sila og kanang hari, kay nakamatikod sila nga ang ilahang grupo wala gyud hari. Unya na gihatagan sila hari mga kaigsuonan nga mao si Saul. Nakasala si Saul, impoli si David. Unya namatay si David, mipoli si Solomon. Dito kang Solomon na himong batugan ang ilahang nason. Apan sa diha nga nalayo si Solomon sa Dios, dito sa panahon ni Solomon, dito na kana bitawng nakasinati sila gubat nga grabe yung ginubatay. Ug tungod sa gubat mga kaigsunan, kanang nagkawatak-watak sila. Kumbaga ang mga pamilya sa 12 ka mga tribo, mura na sila na rumble na bitaw, na mix kumbaga. Dili gyud na kung imong lantawon sa Biblia, hanay kayo asa tong mga pamilya banay ni Benjamin, kang Jose, ni Dan, Manases, grabe na kanay. Pero kung imong lantawon tungod sa gubat, na mix ni sila. Kanang nasagol na sila. Unya dili na kung imong lantawon gyud hangtod karon, dili na nimo sila mailhan kung asa dapit ang pamilya ni Gad, pamilya ni Benjamin, pamilya ni Levi, pamilya ni Ruben. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, naa may mga Hudyo nga makasubay kung asa sila gyud nga tribo. Sama po diri sa Pilipinas mga kaigsunan, daghang mga tribo-tribo diri sa ato ang nasod sa Pilipinas, daghang mga tribo. Unya ang nakanindot mga kaigsunan kay kining mga tawhana pinili gid sila sa Dios. Gani mao ni sila'y patikanan nga ilhanan nga katawhan gyud ni sila sa Dios. Karon ang problema, daghang mga hintil nga gikan sa nagalaing mga nasod nga nakadungog sa maayong balita, daghang mga hintil nga muangkon nga sila ang usas mga sakop, usas mga membro nga apil sa 144,000 nga mapatikan sa ilhanan sa Dios. Og mo nay problema mga kigsunan nga daghan pong mga hintil, ibin mga Pilipino magpakahudyo. Ilahang paningkamutan nga makakaton sila sa pinulungan sa mga Hudyo. Ilahang katunan ang mga pinulungan, ilang eskwelahan. Hangtod doon na mga Pilipino nga mapugo sa pagpatagas og bungot para pagpamatuod nga sakop gyud sila sa 144,000. Kanang 144,000 walay hintil nga maapil ana. Exclusive na siya sa 12 ka tribo sa mga Israelita. Ug mao gyud nay giklaro sa Biblia. Ang mga hintil mga kaigsunan nga sama nimo, sama nako, nga kana bitaw nakabaton og relasyon sa Dios through ni Jesus Christ. Kumbaga sa giingon ni Apostol Pablo, gimarko ta
ngadto sa tinuod nga punuan. Kita ang mga ihalas nga mga olibo o gimarko ta ngadto sa tinuod nga punuan. Pinaagi ni Jesus Christ, kumbaga gisumpay ta. Unya asa man di ta dapit sa panahon nga mosimba na ang mahitabo na ang dakong panimbahon dito sa langit. Adto ta may sagol dito sa bersikulo 9. Diha sa gipadayag bersikulo 9. Sa sumala sa atong gibasa mga kaigsuonan nga tapos sa pagpinatikay mga kaigsuonan sa 12 ka mga tribo sa Israel, gipakita dinhi nga dako kayong panon sa katawhan. Unya giklaro gyud dinhi nga walay makaihap. So diha pa lang mga kaigsuonan, kung tigumon gyud ang tanang mga magtotoo bitaw, tigumon gyud ang tanang mga mingdawat ni Jesus, pertibi gyud daghana. Perti daghana mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Walay makaihap. Unya gikan sila sa nagkalaing mga nasod, gikan sila na sa nagkalaing mga banay sa katawhan. Kung maghisgot tag katawhan, naghisgot ni mga kaigsuonan sa nasod. Katawhan sa Pilipinas, nasod sa Pilipinas. So dunay mga tao nga makasulod sa langit gikan sa nagkalaing mga nasod, gikan sa nagkalaing mga pinulungan. Pinulungan sa atoa, daghan pug kaayong klase nga pinulungan. So nagkalaing mga nasod, lain-laing pinulungan. So dunay mga tao gyud nga maluwas gikan sa nagkalaing mga nasod. Tungod kay dunay mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, mingdawat sila sa pulong sa Dios. Sama kanimo, sama kanato diin nadungga nato ang minsay sa Dios ug wala ta maglangan sa pagdawat niini. Wala ta magduha-duha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ug sa diha nga mingdawat ta og nagkinabuhi sa pulong sa Dios, ikaw ug ako kitang tanan nakasaksi sa mga timailhan ug mga saksi nga nagpamatuod nga kita katawhan sa Ginoo. Og giklaro dinhi mga kaigsuonan ang mga gikinahanglan aron ato gyung mapaniguro nga mahiapil gyud ta niining dakong panon sa katawhan nga walay makaihap, nga matud dinhi samas gidaghanon sa bala sa baybayon. Unya wa gyud makaihap mga kaigsuonan. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo kun unsa ang mga pamaagi aron mahiapil kita niining dakong panon sa katawhan nga mahiapil or makasulod sa dako kayong panimbahon dito sa gingharian sa Dios. Nindot kayo mga kaigsuonan nga makasulod o makaapil ta sa dako kayong panimbahon nga dili lang mahitabo sa usa ka higayon kundi sa tibok panahon hangtod na sa kahangturan. Dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 14, dinhi nato masabtan o sayran mga kaigsuonan ang gikinahanglan natong paningkamutan aron sa ingon makasiguro gyud ta nga makasulod ta sa simbahan or dakong panimbahon sa bag-ong langit, bag-ong yuta nga mao ang bag-ong Jerusalem. Bersikulo 14 sa kapitulo 7 sa gipadayag nag-ingon, gitubag ko siya sir, nasayod ka kinsa sila. Og miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dagkong paglutos. Mao ni ang ato rong katunan. Aron sigurado gyud tang makasulod sa dakong panimbahon sa bag-ong langit nga maong bagong Jerusalem. Kinahanglan dili gyud ta mabaguhan kung dunay mulutos nato. Dili nato tugutan nga kitay mo'y mulutos. Hinuon alang nimo, alang nako, alang natong tanan. Dili bag-o kining pulong lutoson ta. Kana bitawng butang-butangan ka usama na sa mga nagpakita nga gilutos ka. Pasanginlan ka.
Di ba na ay mga tao nga ikaw mo'y pasanginlan, ako mo'y pasanginlan, kitang mga Kristohanon pasanginlan. Ako nakasinati ko mga kigsunan, samtang drive akong taxi kaniadto, hatod kog pasahero diri sa dapit sa Talisay. Pag abot diri sa Bulacau, nasakyan ko og usa ka babae nga nasaktong pangidaron. Nya nagpahatod sa Scarbon. O niya pertig yung putong inita tong panahon na nga bisan bag-o pa gyud ang ako ang taxi. Grabe pa kabugnaw o niya sakto pa gyud karga ang iyang priyon. Grabe yung bugnawa. Kanang tungod sa kabugnaw ang iyang aircon mo kuan god muputi god ang hangin. Pero grabe yung inita tong panahon na. Ano tabo mga kigsunan kato kong pasahero dito sa likod sige sig ingon nga grabe nag-inita rong panahon na dong. Kung grabe na bitaw ma'am. Tungod ni sa kuan na gyud nang hinapos na ang panahon. Ingon siya nga dili dong. Tungod ni slahing mga tinuhan. Tungod man gyud ni slahing mga tinuhan. Mao ning ihinita ang panahon. Niya ingko nga dili pud siguro dugay ma'am kay dili pud siguro mamoy kay wala man po na gisulat sa Biblia. Paghisgot nako sa Biblia, duna na say pagduda nga dili ko Katoliko. Nagduda na siya nga usa ko sa iyang pagtuo nga lahi kog tinuhan. Unya ingon siya nga nganong kaingon man ka nga walay labot ang lahig tinuohan nga nirebilde man na sila. Mao gyud nay hinungdan dong kanang lahig mga tinuhan. Iko nga dayon naman siyang abot dito sa Carbon, dayon naman siyang naog. Kung dili ma'am kay ang giingon sa Biblia kanang napagani gyud sobra ani pero dili nimo dili ang mga kanang giingon nimo lahig tinuhan mo hinungdan. Unsa man day kadong lahi kag tinuhan unsa man day kadong Katoliko ka dili. Iko nga nagtuo ko ni Kristo. Isa nga Katoliko ka dili. Iko nga Christian ko ma'am. Pag iyong Christian hatag sa siyang iyahang plite dayong gilamba ni ang sira sa taxi iyang gihapak isa dong tungod na ninyo init na kayong panahon sabay hapak murag kog mabungol god. Kung grabe no dili lang kay kana lang nga mga nasinatian ako pertindaghana nya kay ko mga kigsunan nga sakto gyud ang giingon sa Biblia nga lutuson ka bugal-bugalan ka. Unya unsa may akong gibati adto, nalipay biag ko ato nganong nahitabo to. Kay ngano? Usa man gudtos mga ilhanan nga dapat kong maglipay kay duna ko'y gantis langit. Kana bitang lutuson ka, butang-butangan ka, biay-biayon ka, o daog-daogon ka, lutuson ka kumbaga. Kung masinatian na nimo sa imong pagkakristohano, ayaw kaguol, ayaw kabalaka, ayaw kaluya. Kayo maunay mga ilhanan nga gipakita sa Dios nimo nga dapat kang maglipay. Kay doon na say giandam nga ganti sa imo uniyang pag-utubang kaniya. Sumuna nga timan niya lutoson gyud ta. Og ayaw tuguti nga ikaw gyud ang manglutos. Dapat kita mo'y makasinati nga kita mo'y gilutos. Kung gilutos ka sa imong mga anak, sa imong igsuon, sa imong ginikanan, sa imong mga parente nga nahimo na kang Christian, nahimo na kang nausab na ka, nabag-o na ka, kanang gitawag born again na ka mga kigsunan, na tao ka pag-usab na bag-o ang imong kinaiya, ang imong mga batasan, na bag-o mga kigsunan mo hinungdan nga kana bitang lutuson ka. Dapat ka nga magpasalamat sa Dios. Kay mauna nay timailhan usa sa mga klaro yung ilhanan nga apil ka sa panimbahon dito sa langit. Apil ka nga makasulod sa dakong panimbahon sa bagong Jerusalem. Munang ayaw gyud tuguti nga kanang masuko ka, makalitan ka, ayaw gyud
na tuguti. Hinuon dawata nga nahitabo ug mahitabo gyud na nimo o kaha nahitabo na. Og ang imong buhaton mao ni katong mga tawo nga naglutos nimo, itugyan na sila sa Ginoo. Og pangayua nga makaila na sila sa Ginoo, mudawat na sila sa Ginoo. Kay maunay pamaagi nga imong gideklarar ang panalangin nga Lord, i-bless sila Lord, makaila sila nimo, makaalagad sila kanimo sama nako. Kay ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo dili gyud nato na kalimtan nga pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo, panalangin ni sila. Higugma ang inyong mga kaaway. Mao na nga kung gilutos ka, ang uban gilutos sa trabaho, ang uban gilutos sa ilang negosyo, tungod kay lahi nagrelihiyon, lahi na og pagtuo, ang atong klarohon ning gipasangil nilang lahi, kanang lahig tinuhan. Alang nila lahi kay una dili ta pareha og tinuhan, dili ta pareha nilag tinuhan. Pero ang pulong lahi nga tinuhan katong mga pagtuo or kana bitawng mga taong nagtuo nga dili gikas Biblia, mao nay tinuod nga mga lahi. Kita nga nagtuo sa pulong nga gikan sa Biblia, dili ta lahi nga mga dili ta lahig tinuhan. Insakto kay tagtinuhan. Kay atong gituuhan bala ang kasulatan. Pero kung ato po nang i-insister nila, ato po nang kuang nila, makiglalis na lang na po sila. So dili po na makatabang nato og nila aron makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. So importante gyud mga kaigsuonan nga dili ka mabaguhan nga naa gyud tay masinatian nga paglutos. Bugal-bugalan ka, butang-butangan ka, unya ang uban gani mga igsuon kana bitawng kalimtan na ka. Dili na kailhon nga igsuon, dili na kailhon nga anak, dili na kailhon nga parinti. Alang nila lahi na gyud kang tao. Gani giingon sa Biblia nga malain sila, masuko sila nimo, masuko sila nato. Kay dili naman ta makiguhuyogoy nila. Kay ngano man wala na kay bisyo. Sila nagpabiling bisyoso. Murag gusto silang mangangin. Muna nga kung gilutos ka mga kaigsuonan, ayaw kaguol. Ayaw kana bitawng kaluya. Pasalamati ang Dios nga gilutos ka. Pila man siguro ka kahigayon nga gilutos. Ayaw pod pag-ingon nga kausara kalutoson samtang buhi pa ka. Ang kana bitawng mga pagsulay magpadayon na siya. Gikan sa gagmay dagko dunay mga pagsulay mga kaigsuonan nga dili nimo mahibaw-an nga pagsulay. Pero timan ini nagpabilin lang gani ka kang Kristo, mudaog gyud ka. Ang pulong nagpabilin kang Kristo, nagkinabuhi sa pulong ni Kristo. Ayaw gyud limbungi ang imong kagalingon sa pagtuo nga miingon ka nga nagkinabuhi ka sa pulong nga ang mga pagtulunan imo giyong gisupak. Kay ang mga pulong pagsupak mauman ang mga tao nga wala mosunod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kung nagtuo ka ni Jesus Christ nga wala mosunod sa pagtulunan ni Jesus Christ, ikaw ra mismo ang miunay og ilad sa imong kaugalingon. Ikaw ra mismo ang miunay og ilad limbong sa imong kaugalingon. Kung patuohon nimo ang imong kaugalingon nga nagtuo ka sa Dios, nagsimba ka, pero wala nimo tumana ang pagtulunan ni Jesus, perting ilada ra nimo sa imong kaugalingon. Kay ang tinuod nga ilhon nga mga tinun-an ni Jesus Christ, ang tinuod nga ilhon ni Jesus Christ nga mga magtotoo, mga Kristohanon, mga mingtuo kaniya, katong mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa pagtulun-an ni Jesus Christ. 1:31.
Mo na nga luoy kayo ka, kung maimpirno ra ka, bisan sige kag simba. Pertingyo na yung luoy. Mao bitaw nang kung naa pa kay kana bitaw sa imuhang pagkakristohanon, wala kay kana bitaw pipila lang ka mga pagtulunan ang imong gituman kay napulo man na kapag tulunan diha nga gipakita ni Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Kung ibutang lang nato, siyam ra ang imuhang gituman, ang usawa. Ang may tabo ra pud ana mga kaigsunan, mura ra pug wala nimo matuman ang tanan. Sa maraguna sa siyam kabunga sa balang espiritu. Dili gyud ko kalimot mga igsuon nga nag-eskwela pag og Bible school. Usa ko sa kanang gipadala sa Sunday school sa simbahan sa Assemblies of God diha sa Talamban. Unya ang nahitabo mga kaigsunan, ipangutana ko atong usa ka senior citizen nga idara na gyud. Unya dugay na pugto kaayo sa maong simbahan. Gipangutana ko niya nga, kanang pastor, kanang brad, kanang siyam kabunga sa espiritu santo diha sa Galacia kapitulo 5 21 22 23 22 no 22 23 pananglitan siyam ra gyud ang naa nako kanang 8 ra gyud ang naa nako wa gyud makumplitog siyam kanang naa pa ba gihapon nako ang Espiritu Santo or kaha kanang nagsunod ba ko naghari ba gyapon ang balang espiritu amo to iyang gipangutana naghari ba ang balang espiritu nako kung walora ang natuman nako walora ang ako ang nabuhat ako siyang giingnan asa sa siyam asay wala nimo mabuhat before ko motubag asa sa siyam ang wala nimo mabuhat insa katog yung ikasiyam kanang pagpugong sa kaugalingon self-control karon iya kong ipangutana kung wala kuno say pagpugong sa kaugalingon naghari ba niya ang balang espiritu ako siyang giingnan kung imo na siyang tan-awon sa gipakita sa Biblia muingon gyud ko nga wala maghari ang balang espiritu. Nganong moingon kung wala maghari ang balang espiritu? Kay kung wala nimo wala ka pagpugong sa imong kaugalingon, kung baga kung wala kay pagpugong sa imong kaugalingon, ang tinud-ana wala gyapon kay gugma. Wala gyapon ka na tanan. Kay kung wala kay pagpugong sa imong kaugalingon, unsaon nimo pagkasigurong matinud-anon ka? Matinud-anon day ang tao nga di kapugong sa iyang kaugalingon. Like example, gipiyalan kag kwarta. Pero kung di makakapugong, gastuhon ra magyapon nimo ang kwarta. Di gyapon ka matinud-anon. Kung dili ka wala kay pagpugong sa imong kaugalingon, automatic wala gyapon kay gugma. Kay unsaon nimo pagkasiguro nga naa kay gugma nga di man kay kakapugong sa imong kaugalingon? Hinumdumi ang gugma mapailubon. Unya kay di man kakabalong mo pugong sa imong kaugalingon, wala gyapon kay gugma kay wa man kay pailob. Ning katawa siya mga kaigsuonan. Niya didto gyud ko nakamatikod nga dunay tawag gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Tungod kay dunay mga pangutana nga wa gyud nako tun-i. Wala gayni nako mga kaigsuonan pangandami. Pero mo nay giingon sa Ginoo nga ayaw mo kahadlok kabalaka sa mga tuana kaninyo. Kay ang balang espiritu maunay makigsulti alang kaninyo. Muna nga sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, kung doon na may mga panahon nga gibugal-bugalan ka sa imong silingan,
sa imong pamilya, sa imong igsoon, sa imong kaila o sa imong mga suod sa imong higala, ayaw ka gool, ayaw ka luya. Dapat gani kang maglipay. Kay maunay gitambag o gidasig gipahi kanang gidasig sa atong Ginoong Kristo. Diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 11-12. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dapat ka maglipay. Ingon si Jesus nga, paglipay ka mo, no? Paglipay ka mo. Ako saning pasudlan og awit mga kaigsuonan, magkuha sa kog gamayng ininit tubig, dayong padayon ta. Awit makalangit ang pulong mo, direla sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Adunay panahon nga ako magauga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako magapadayon sa pag-alagad kanimo. Aron akong matuman ang kabubuton mong kinabuhion ang pulong mo. Salamat sa inyo nga paghulat no sa ato nga programa pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpadayon pagpanalangin sa atong panaguban. Sunod mga kaigsoon nag-ingon din mao kini sila nga nakalahutay sa dagkong mga paglutos. Ato pag yung hisgutan kini dagkong paglutos, tutuson ta sa atong kaugalingon mismo. Dili lang atong isigataw pamilya ang mulutos, kundili mismo kani atong kaugalingon. Kana bitang ang atong kaugalingon doon na siya kaugalingong kinaiya, itawag na siya tawhanon. Importante gyud mga kigsunan sa atong kaugalingon, dili na kita mo'y naghari. Usa sa gipakita ni Apostol Pablo nganong nakalahutay siya sa panahon nga gibugal-bugalan siya, sa panahon nga kanang gidapatan siya, bugbog sirado siya kumbaga. Hapit na gani siya matay, gani ang mga tao maingon nga patay na si Pablo. Usa sa gipakita ni Pablo mga kigsunan, dili gyud siya ang nabuhi. Kumbaga wala na niya tuguti nga maghari pa ang ihang tawhanon, ang ihang pagkasiya. Kanunay niyang gibarugan o kanunay niyang gipahinumduman ang iyang kaugalingon nga dili na lagi siya ang nabuhi, kundi si Jesus Christ na. Mao gyud nay usas angay nato nga katunan. Sa panahon nga dunay tao nga gamitong instrumento, actually mga instrumento ra man gyud ng tanan, matud pa sa gisulat sa Biblia, ang atong kaaway si Satanas ra. Maubitaw na nga kung naay mga tao nga makig-away nato, ato silang higugmaon kay ang tinuod nga kahimtang dili sila ang tinuod natong kaaway, ang espiritu nga nanila. Kang giingon ni Apostol Pablo, wala ta makig-away sa unod ug sa dugo. Kanang atong mga igsuon, mga parente, mga silingan kumbaga, mga kaila nga minglutos nimo, milutos sa toa. Dili na sila maoy tinuod na tong kaaway, ang espiritu nga naa nila. Wala ta makig-away sa unod ug sa dugo, nakig-away ta sa espirituhanong bahin. Maunay giklaro ni Apostol Pablo diha sa Epeso nga iyang gisulat ang kahimtang sa atong pakigaway samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus Christ. Na dili lang sa atong isigadaw na himong instrumento, kundili ang ato usab mga kaugalingon. Timan doon na tayo tawhanon nga kinaiya. Lain-lain tag kinaiya, lain-lain tag batasan. Pero kung dili na gani kita ang naghari, si Jesus gani ang naghari, pareho na tag batasan.
Tinuod na. Mahinatagon, matinabangon, mainampuon, andam nga mudasig. Naay pagpakabana. Mao gyud nay tinuod. Kung si Jesus Christ ang naghari sa imuhang karon, ug si Jesus Christ ang naghari sa imuhang kauban karon diha, ug sa akong kinabuhi, pareho tag kinaiya. Mao na nga bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo diha sa Galacia kapitulo 3, sugod 26, 27, 28, wala nay kalahian ang mga katabang, ang mga agalon, ang mga ulipon, ang mga gawasnon, mga lalaki, babae, wala na sila'y kalahian. Ang buti pasabot diha ang kinaiya, ang batasan. Kana kung tinuod nga nahiusa kang Kristo, si Jesus ang naghari. Pero ang matag-usa nato naatay pagtuo, pero ang naghari doktrina, ang naghari karatula sa simbahan, dili gyud ta pareha og kinaiya. Dili ta pareho og batasan. Pero kung si Jesus gani ang tinuod gyud nga naghari, pareho gyud tag batasan, pareho tag kinaiya. Na ang pagkamapaubsanon, na ang pagkamapailobon, pero na ang kaisog sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Pero kung naghari pa ang imong kinaiya, ang imong pagkatawhanon, dili si Jesus Christ ang naghari, ang mahitabuan na bikil pa kaayo ang imuhang bation. Labi na gyud ang imong pagbati kung makadungog ka sa mga pulong sa Dios nga para imo. Timan ang pulong na gani sa Dios nga madunggan nimo nga para imo, muigo gyud na sa dapit diin ka napakyas. Kumbaga, ig-on gyud ka ana diin ka dapit na naay sala. Masakitan gyud ka ana. Kay ang usa ka tanaw mga kaigsuonan nga triman, do na gyud say damage. Ang giingon sa Biblia, pulungan ang tanom nga namunga aron ka mamunga daghan. Kana bitaw nagsugod ka sa pagpangalagad. Nagsugod ka sa tinguha nga magpagamit sa Dios. Kay mao magyunay pinaka-importante natong tutukan kanang gamiton ta sa Dios. Kana bitaw ipadala ta sa Dios. Ingon si Jesus Christ, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Aron kamo manglakaw ug mamunga, bunga nga mulungtad. Mga igsuon, sa panahon nga kita magsugod na sa pagpangalagad, dili lang mga tao ang naa sa gawas, mahimong instrumento aron ta sulayan, aron ta lutoson. Pati mismo atong kaugalingon. Pero mao na, kung dili gani si Jesus Christ ang maghari, sultihan ti ka, sa panahon nga moabot ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, masakitan gyud ka. Masubok ka og bantay kung naa pa kay garbo, hilasan na kang maminaw sa kuha. Hilasan na ka maminaw sa akong mga wali o sa ubang pang mga wali nga mensahe gyud sa Dios ang giwali. Pero kung dili gani mensahe sa Dios ang giwali, kay doon na may mga giingon ni Apostol Pablo nga doon ay mga simbahan nga miingon nga magpili silag mga magwawali nga mooy muwali sa gusto nilang madunggan. Sa imong pagkakristohanon, kung maminaw kag wali, o niya, kung mas maigo ang tinuod gyud nga imong gikinahanglan, katong napakyas ka, nakasala ka og nagpuyo ka sa sala, murag naabay sala nga imuhan ng na-immune na ka sa sala, nga ang sala murag para nimo insakto ra. Nya do na po'y mga sala, mga kaigsunan sa tao nga murag bitaw og kanang gitabunan ra pinaagi sa pulong grasya ang kaluwasan, maluluyo ng Ginoo, mapasaylo ng Ginoo. Muna'y usa sa mga delikado kaayo nga kahimtang sa tao. Muna'y usas mga bantayanan. Kung usa ka tawo nga muingon nga gilutos ra ko, gilutos ra ko, nahimo rang instrumento si pastor o nahimo ra kang instrumento para ko masakitan. Kung naigo ka sa pulong sa Dios, tungod kay naakay sala nga gitipigan o sala gyud nga imong gipuy-an, wala ka na lutosa. Giribyok gyud ka. Ayaw gyud kana bitang i-misinterpret ang imuhang sitwasyon sa mensahe nga imong gikinahanglan. Kay naa magoy mga tao nga moingon nga gilutos ra ko, gisulayan ra ko.
Wala ka sulay, giribyo ka, gisaway ka. Dinhi na to makita nga unsay kalahian sa lutos ug kanang giribyo ka, gisaway ka, gibadlong ka. Dili sa pwede nga kung gibadlong ka, gisaway ka, isipon na imong gilutos ka na. Kay ang tao nga gilutos, katutong tinuod nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Wala to magtipig og sala, ni magkinabuhi sa sala. Maunay mga taong gilutos. Pero kung sige ra kag pakasala, unya, naigo kaswali, wa ka na lutosa. Gibadlong yun ka, gribyo ka, dili aron pasakitan ka, dili aron ka maluya, kundili madasig Hinuon ka, kay usanas mga ilhanan nga anak kas Ginoo. Unsay giingon diha sa Hebreo, anak, ayo ibalawala ang disiplina. Isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Dios kanimo. Ug ayaw kaluya. Muna nga kanang mga tao nga gilutos mga kiigsunan ko sa Ginoo. Mga tao na siya nga ang gingon dinhi nagkinabuhing putli. Gilabahan nila ang ilang biste o gipaputi nila kini sa dugo sa nating kanero. Sa may buti pasabot, gilabahan nila ang ilang biste o gipaputi kini sa dugo sa nating karnero. Kung moingon gani ang Biblia nga dugo sa nating karnero, nagpakita na o naghisgot na sa sakripisyo sa atong Ginoong Jesucristo. But ipasabot nga wala kalimti sa mga tao nga nakasulod og nahiapil ni ini dakong panon nga maoy nakasulod og nakaipal sa dakong panimbahon dito sa langit. Ang sakripisyo ni Jesus Christ. Ang mga tao nga wala malimot yun sa sakripisyo ni Jesus Christ, nagpabiling matarong, nagpabiling balaan. Pero kung wala na ka magpabiling matarong o balaan, wala na nimo ipakabililhon ang sakripisyo sa atong Ginoong Jesucristo. Ikalimtan nimo ang kamatayon ni Jesus Christ. Muna'y giingon nga gibalik nila paglangsang si Jesus Christ. Kana mga tao nga grabe na ka daghang higayon nga giwalihan, gitudluan, gipadadag mga magwawali. Actually mga kaigsunan, dili ang akong kaugalingon nga nagpadala sa akong kaugalingon para ninyo. Ang Dios mismo ang nagpadala sa akong kinabuhi diha sa inyong kinabuhi. Aron mo maatiman sa espirituhanong bahin, labi na sa pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Kay daghan kayo mga Kristohanon nga moingong Kristohanon pero wala gani panahon sa Biblia. Daghang mga taong Kristohanon nga moingong Kristohanon pero gani mosunod sa Biblia. O daghang kayo mga testimony nga akong nadawat mga kigsunan diri sa ato nga programa, even daghang kay sila mga testimony. Kamo siguro namoy mga testimony mga kigsunan nga nahimo ning instrumento kini mong programa, nahimong instrumento nga akong kinabuhi nga napuy-an ninyo ang panalangin sa Dios. Nagdalogdog alang sa 101.3 akong i-off ang atong FM station. Unya sunod lang mo sa atong nga programa sa pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Kay kusog ko no ang kilat dalogdog, ako rang i-off no. So off na ang ato ang transmitter. Salamat dong sap no, salamat kayo. Ako ang mga anak mo itig monitor sa gawas kay dili man ko kakita gud labi na gabi. Muna nga kung naaga ni panahon nga wala akong anak to sa pikas. Maglisod kog live kay wala may magmonitor. Kay lisod man pod kaayo kay ang ato ang transmitter wala may safety against sa kanang lightning no sa kilat. Muna nga kung magdalogdog magkilat mudagan na ako mga anak kuan na sila puli-puli na sila pahibalo nga pa kusog ang kilat. Muna nga gi-off na po nato ang ato ang FM station. Pero doon ay mga FM station gapon nga nagpabilin nga nag-hook up sa ato nga programa sama dito sa kuan kanang mga FM station nga duol sa Baybay diri sa Badjan.
kay dili kayo dag-om diha nga lugar. Des Alcantara 101.3 pinaagi ni Pastor John Key Tudlas og ni Brother Hosea Tudlas. Og sa tanan nato mga kigsunan, salamat kaayo sa inyong pag-share sab sa ato nga programa. Og dalaygon ang Dios nga magpanalangin. So dinhi nagklaro mga kigsunan nga dapat sa ato ang pagkakristohanon dili nato kalimtan ang sakripisyo ni Jesus Christ. Tungod sa sakripisyo ni Jesus Christ, mga kaigsunan ko sa Ginoo, miabot sa atong kaugalingong kinabuhi ang plano sa Dios. Niabot sa atong kinabuhi ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo, nga alang lamang unta sa mga Israelita. Apan tungod kay gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan, ikaw ug ako iyang gipakamatyan. Og kanang giingon dinhi nga gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Sa ako nang gikaingon, maghisgot ka ni dugo sa nating karnero, nagpakita na sa sakripisyo. Ang pulong gilabahan mga kisunan, kung maghisgot gani kaglaba, gikuso-kuso, gisabnan pagay, gibrasan pag-ayo, naapay mga chemicals nga gikinahanglan nga mong gamiton para ang mansa mawagtang. Buti pasabot mga kigsunan, gitrabaho nimo ang pamaagi sa sakripisyo nga gipakita ni Jesus Christ sa pulong paghisgot sa dugo. Unsa may buti pasabot, Pastor Gideon? Dapat kung ikaw ug ako nagtuo, misakripisyo sadta sa pagkinabuhing balaan o pagkamatarong, pagkinabuhing balaan, kay ikaw ug ako gipakamatyan ta. Dapat gilabhan. Ingon din mga kaigsunan nga gilabhan nila ang ilang mga bisti. Ang bisti nga gisgutan din buhat. Kay ang ato ang buhat, mao man ay ato ang makita gyud nga bisti. Mao man ay ato ang pagkakita. Nausab gyud ang atong mga binuhatan. Makita kag tao, unya mao na iyang binuhatan, mao na imo iyang dagway, mao na iyang itsura. Like example, makita kag Kristohanon, nya sige rag pangabit, mao gyud na iyang itsura. Mao na iyang bisti. Mao na imong makita niya. Bisan siyaon nimo og kanang alam-alam imong kaugalingon, mao gyud na imong makitaan. Dili bisag ingnon pa kang ayaw tutok og tao, tutok sa Ginoo, di man ka mahitabo nga di ka mo tanaw tao. Pero kung usa ka Kristohano nagkinabuhing matarong, mo na iyang histora, mo na iyang bisti. Mo na giingon, gilabahan niya ang iyahang bisti. O gipaputi pinaagi sa dugo sa nating karnero. Nalimpyo ang atong buhat, na maayo ang atong binuhatan, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Tungod kay gisunod nato ang mga sakripisyo, giantos nato ang mga pag-antos ni Jesus Christ. Tanawa ra gud giunsa niya pag-antos. Ingon gud siya nga, kuha kining kupas sa mga kasakit, apan ang imong pagbuot matuman. Yes, dunay panahon nga maingon ta nga dili nato kaya. Apan kay naaman ka. Kabalo ko nga ubanan ko nimo. Mupadayon ko sa pagkinabuhi ug pagkinabuhi sa imong pulong lamang. Yes, walay Kristohan, walay tao nga dili mo bati kaluya. Walay tao mga kaigsuonan nga dili mo bati og kana bitaw. Kumbaga, pukahon ta sa ato ang tawhanon nga kinaya. Bati tag kaluya pagduha-duha. Pero timan dunay pamaagi si Jesus. Ayaw duol sa bisyo, ayaw duol sa mga taong bisyoso. Duola ang Ginoo or ang mga taong gihariag Hesukristo. Ingon si Jesus, duol mo nako kamong gikapuya gibugatan. But ipasabot, kung naakay kaluyahon, doon na kay problema sa imong sikataw, ayaw ni itabi sa ubang tao.
isugid ni Ginoo. Itabi dito sa Ginoo. Lord, nasakitan yun ko atong tawanan. Ihilak na niya. Lord, kanang naguol yun ko, nasakitan yun ko. Natandog yun ko. Ayaw isugid na sa mga tao. Kay kargahan ra ka. Tudluan ra kag dili mao. Hinoon, isugid na sa mga tao kung mahimo kana gyung naay Ginoo, kanang naghari sa Ginoo, giharian sa Ginoo. Kinahanglan gyud na mga kaigsunan, gilabahan nila ang ilahang bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Diha pa lang mga kaigsunan, ang tao dieng makasulod dito sa dakong panimbahon sa langit, mga taong dunay nahimo. Mga tao nga dunay gipaningkamutan. Mga tao nga dunay gitrabaho. Ang pagsunod ug pagkinabuhi sa pagtulunan og pulong ni Kristo. Mao bitaw na nga ingon si Jesus. Kung tumano ninyo akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo, ako agyong mga tinunan. Juan 8:31. Ikaw karon nga giwalihan, ikaw karon nga nakadungog. Tanan bang mga pagtulunan ni Jesus Christ maunay imong giampingan? Or bisag usa wa gani kay kalibutan? Unsaon nimo pagkasigurong tinunan ka ni Jesus? Mao na nga karon pa lang gisuginlan na ta og kanunay gibalik-balik diri sa atong programa. Unsa ang mga pagtulunan ni Jesus Christ? Mabasa diha sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Pagtulunan mahitungod sa balaod, pagtulunan sa mahitungod sa paghatag, pagpuasa, pagampo, panapaw, panagbulag. Mga igsoon, diha bata naningkamot, gi-examine ba nato atong kaugalingon? Gilabahan o gipaputi ba nato ang atong mga binuhatan pinaagi sa sakripisyo nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, nga iyang gipakita gitudlo nga dapat putang mo sakripisyo pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Kristohanon ta. Unya wa gani ta masayod sa pagtulunan ni Kristo. Perting ilada ra nato sa atong kaugalingon o kita ra mismo ang nag-unay og ilad sa atong kaugalingon. Mao na nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili na to unayog ilad ang tong kaugalingon nga atong patuohon nga Kristohanon ta, nga sa kamatuoran wala gyud ay mahitabo ang pagkakristohanon. So unsa may buhaton inani ni siya? Mo na angay nimong pamatud-an. Mo na giingon ni Apostol Pablo, pamatud-in ninyo. Dili lang si Apostol Pablo, si Pedro. Pamatud-in ninyo si Pedro ba na? Ako ko nang tan-awon diri kung naa ba ni si Pedro. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10. Busa mga igsoon paningkamot gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayod kamo mapukan. So saon man unsa may buhaton diha sa atong pagpamatuod. Kung moatras ta ani mga kigsunan sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 kung nagbasa. Kung imo na siyang atrasan sugod og bersikulo 3, labi na sa 5. Miingon diri 5, tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Sa maayong pamatasan, kahibalo. Sa kahibalo, pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon, inigsuon nga pagmahal. Sa inigsuon nga pagmahal, gugma. Ingon dahil sa utsok kini ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kini kaninyo, mahimo kamong madanasigon ug mapuslanon tungod sa inyong kahibalo,
mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Apan katong wala makabato niini, buta halap ug nakalimot siya nga gipasaylo na sa iyang kaugalingon. Daghang kayong Kristohanon mga kaigsunan or mga tao nga moingong Kristohanon pero walay maayong batasan sa iyang kaugalingon. Iyarang unayon ang iyang kaugalingog ilad. Daghang kayong mga Kristohanon nga miunay rag ilad sa iyang kaugalingon, unya ang resulta lain mo'y paninglan or lain mo'y pasanginlan. Ay nainani ko tungod nimo, nainani ko tungod niya, di kabulong mo tudlo. Walay ni bisan kinsa nga dawaton nga pasangil. Walay bisan kinsang dawaton sa Dios kung maghisgot tag pasangil. Kay ang atong dangatan dili sumala sa binuhatan sa uban. Timan ina ha. Ang imong dangatan dili na sumalas binuhatan sa uban, kundili sa imo lamang ng binuhatan. Dili na binuhatan sa imuhang bana, dili na tungod sa binuhatan sa imuhang asawa, kundili nganong malangit ka, nganong maimperno ka, nganong malangit ang tao o maimperno ang tao, tungod na siyang binuhatan. Munang ako, sa dihang nagtuon ko niini, gidasig ko sa Ginoo sa pagtuon, kay maunay akong giampo gipangayo sa Ginoo. Dihan ako natugkad nga dili maningil ang tao, maningil ang Dios sa imong kinabuhi sa binuhatan sa uban, kundili maningil ang Dios sa imong binuhatan. Maningil ang Dios sa akong kinabuhi sa iyang binuhatan, sa akong binuhatan. Muna nga paningkamutan nato na nga naatay pagtuo, naputay mayong batasan. Naat kamong mga bana, kitang mga bana, mayo tag batasan nga bana. Kamong mga asawa diha, mayo pumug batasan nga asawa. O niya, tinuod ka gyud mong asawa. Kanang maayong asawa mga kaigsunan, like maayong babae, kanang maayong babae mga kaigsunan, kabalo ba mo anang maayong babae? Dili na gusto nga makaguba og laing babae. Dili na gusto nga makaguba og kinabuhi sa lalaki. Munay mga maayong babae. Mga maayong lalaki di na gustong makaguba sa kinabuhi sa babae. Labaw na nga dili gusto makaguba og pamilya. Pero daghang mga daghang mga taong waang kong Kristohanon, pamilya iguba. Kusog-kusog yun ay kilat diri mga kaigsoon, kay madungog man ako diri. Dalugdog. Sukusog ang dalugdog. Pero okay na ang ato ang transmitter. Off na. Okay. Ako rangi double check. So, muna atong paningkamutan mga kaigsunan, diha ta dapat maningkamot. Ilabhan nato ang ato ang bisti o gipaputi pinaagi sa dugo sa nating karnero. Doon natay buhaton. Sundo nato ang pangapagtulunan ni Jesus. Mao'y buhaton nato. Ug dili po na pwede nga mubuhat tas pagtulunan ni Jesus, unya mubuhat po tas atong pagtulunan or pagpatulunan sa mga katigulangan. Dili man na pwede. Ngano man, di na musugot ang Dios nga mura kag duhag kasing-kasing. Dapat higugmaan nimo siya sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok nauna, sa tibuok kusog, sa tibuok nga kalat. Wala tay laing hatagan sa tanan nga niya nato, gawas lamang ang atong Dios nga gilagaran. O niya, dapat tatay maing pamatasan, makabaton dahin tag kay balo, kay ang tao nga maing pamatasan mga kaigsonan, kanang Kristohanon nga maing pamatasan, madinawaton man na sa mensahe sa Dios. Kung madinawaton ka sa mensahe sa Dios, muabot nimo ang kay balo. Kay kung naa kay maing pamatasan, madinawaton ka, ang taong madinawaton, malipay na siyang mamati kanunay sa pulong sa Dios. Maigo magdili, malipay gyud na siya.
uhaw alang niya, uhawon siya sa pulong sa Dios kumbaga. Nya makapugong siya sa kaugalingon kay naman say kay balo. Moingon man siya sa iyang kaugalingon, pagsulay lang ni. O niya kaila siya kung pagsulay ba or rebuke ba, pagbadlong ba. Kay kung pagbadlong, iyang pangitaon ang mga kahimtang nga angay niyang usbon. Kung gibadlong ka, panalitan ikaw may gibadlong sa pulong sa Dios. Ayaw tuguti nga sunod Domingo, maura gyapon ang problema. Ikaw ra gyapoy gibadlong. For example, kawatan. Ayaw tuguti nga sunod bulan, sunod tuig, or namatay na lang yun sa pulong pagkakristohan, kawatan ra gyapon. Naay mga tao mo ingon na process man kausaban. Hangtod kanus ang process. Hangtod mamatay, hangtod sa kamatayon. Sa dihang nakadungog ka sa pamaagi sa Dios, mauna na i-process unta dapat, diha na nahitabo ang process. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. So dinhi mga igsuon na klaro nga ang tao gyud di ay nga makasulod or makaapil dito sa dakong panimbahon sa langit. Mga tao nga tinuod nga misakripisyo sumala sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Dili tong pagpalangsang sa cross. Kundi ni sakripisyo siya tungod kay nahigugma sa Dios ug nahigugma sa siyang isikatawo. Nahigugma sa mga tao. Ingon din mga kaigsunan ko sa Ginoo, busa na sila karon sa tubangan sa nating karnero, sa trono sa Dios og nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw gabi. Yan nindot kayo sa unahan mga kaigsunan kung naamay mohilak ang Dios mismo ang mupahid sa luha. Una sa may angan natong buhaton, inani ni. Sa atong pagpangalagad, mga kaigsunan, dapat doon na gitay nakatunan. Ug dapat gyud ang atong nakatunan, gikan gyud sa balaang kasulatan. Number 1, pagtulon-an ni Jesus Christ. Mga sugo ni Jesus Christ, mga pamaagi sa Dios, mga pasidaan, mga pahimangno sa Dios, mga saad sa Dios. Daghan kaayo nga mga tao nga nakadungog sa mga pasidaan, mga sugo sa Dios, pero kasagaran nga tipigan lang sa tao, panalangin. Una nga kabantay mo, daghang kay mga tao nga gustog panalangin pero buhat makaangin. Ang resulta, wa gyapoy jamo. Way jamo ang kasing-kasing, way jamo ang huna-una, way jamo ang pagpangalagad. Kumbaga, wala magpagamit sa mga buluhaton sa Ginoo. O sa may tambag dasig sa Dios, pag-ampo kamo nga magpadala ang Dios Amahan og bagdaghang mga ngani. Di ba daghang magsasangyaw? Munang diri sa tong programa, gitinguha gyud dinhi nga kana bitang gitinguha gyud dinhi mga kaigsunan nga makakaton ka sa pagwali. Makakaton ka pag-share sa pulong sa Dios. Dili man tuod ikaw nagtabi mga kaigsunan. Makahimo ka sa pag-share sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pag-share gani sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dako na kayo na siyang kaabag sa trabaho nga gibilin sa Ginoo. Ingon nga kita magtotoo. Oras sa atong programa alas 9:21. Dili na kay ko magdugay mga kaigsunan kay ugma klase man mo sayo pud tagmata. Niya kuyugan pa pud nako akong pamilya, akong mga anak. Before may mga tulog. O gimoa pod na sa inyong pamilya ug Pinoyanan. Ibanding yun ang inyong mga anak sa ilang pagkatulog. Samtang uban mo nila. Himutag mga pag-ampog pagpasalamat sa Dios mga kaigsunan sa iyang mga pulong. Ug dili nato kalimtan ang angay natong buhaton ug angay natong dawaton. Naagid tay antusonon. Naay mga pagsulay, lutuson ta. Ug dili dapat bag-o lang nato na. Dili ta dapat makalitan. Niya sa panahon nga lutuson ka, pasalamati ang Dios. Kay usa ka nas mga ilhanan nga tagalangit ka.
Ayaw tuguti nga ikaw manglutos. Unya sunda og buhata gyud ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Ayaw gyud patuuha ang imong kaugalingon nga malangit ka, magpuyo ra gyapon sa sala. Ayaw ilada imong kaugalingon. Ayaw gyud tuguti nga iladon ra nimo imong kaugalingon. Kaya mahitabuan na isa ka makaamgo, wala nang panahon. Ayaw sugot nga di ka makaamgo. Karong naapay panahon. Magampo ta mga kigsunan, ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi. Ampo ta ato ang daygon ang Ginoo sa ato ang panaguban. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat. Amahan sa imong pagtudlo ug pag-atiman kanamo sa imong mga pulong nga amo karon nadunggan, sa mga pulog mensahe nga amo karon nasabtan. Dalaygon ka nga Dios nga imo kaming gihatagag paglaom og kasiguruhan nga makasulod sa dapit nga diin ang dakong panimbahon diha sa imong gingharian among masian. Dalaygon ka nga Dios nga among gihalagad. Ubani kami sa among pagpangatulog ug panalipdi kami. Padala o Dios ang imong gamahanang mga anghel may magabantay sa among pagpamahulay o magapanalipod sa pagpamahulay sa imong mga katawhan. Amo sam nga gidala diha kanimo among gipangayo nga imong panalipdan ang imong mga katawhan bisan pa sa padayon sa pagkigubat Ginoo sa Israel, sa Iran ug sa Gaza ug sa Palestine ug uban pa Ginoo nga malugar dapit nga diin ang naang kagubot o Dios. Among gipangayo amahan nga padayon nimong panalipdan ug padayon nimong lig-unon ang imong mga katawhan nga mingtuo kanimo. Nasayod kami nga dili gyud nimo pasagdan ang mga tawo nga miila nga dunay Dios nga nagatiman og nagmugna nining tanan. Busa salamat Ginoo sa imong pag-atiman sa akong mga kigsunan bisan pa sa mga OFW nga naa karon sa Middle East, sa Kuwait, sa Syria, sa even Lord sa Saudi, even Lord sa Egypt, Lord. Padayon ka mga protection kanila sa tanan nga mga OFW sa Middle East ug sa uban pang mga nasod nga diin na ang imong katawhan Ginoo nga nakasinati og gubat, Lord. Ikaw ang Dios mga protection kanila. Padayon ka mga protection magabantay sa ako mga kaigsunan nga imong katawhan. Bisan pa o Dios sa amo mga kaigsunan nga naa karon sa kawaladon, tudloi ang tanan. Og salamat Lord nga naa imong ihatag ang kinaiyang madinawaton, kinaiya nga andam sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi sa ingon malingkawas ug mahawa sa kalisod ug kawaladon ang imong makatawhan. Kay nasayod kami sa imong pamaagi nga dili nami magkautang-utang kundi kami nay magpahulam, kami nay magpautang sumala sa imong mga saad. Lamang kinahanglan mo sunod mi, mutahod mi kanimo lamang. And thank you Lord sa imuhang paghatag kadaugan sa among panag-uban nimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi uban ni kami ug kuniti. Amahan sa imong gahom. Tabuni kami sa imong gahom. Sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.